Hala, niya. Kasabihan. Ang kaon diri ah. Loy. Ayo, Loy. Loy. Puro na may sudan bilin. Wa na may kanon. Isaon naman ako ni Ron. Ayo, Loy. Loy. Bahala niya. Kasabihan. Mauna na may sudan ako niya. Utdo na po nimo. Bahala niya. Wa mo siguro tao diri kilak man ng balay. Time sa asa ka to nang adto to mga bata ato? Gutom na way kayo? Ay, tama. Nasi pa rin Junel, mato ko silang baleron. Bisig na ikaon dito. Ayo. Tayo wagwa na kitao diri ba? Asa mo to sila pare bay? Gutom mo ba ako? Ay, kabalaw na ko ato. Inom na po to. Klaro na kayo. Sad boy, bigay itong tawahan na to. Oh, may mga sinilas diri. Matay sa kadaghan ako na magsige inom ba murag karon radyo ko na ngayon na ako ra isang inom. May paning tuba kay kauban ako karong adlaw. Asa na katong mga kauban ako pang chatan di man mo reply mga reskin ng mga buang ato. Kaita pa dingan eh. Maulan tayo yung tubaan niya kung kauban rin ah. Matag mo abot tong isa karon rin. Tay, si pare man ako. Stilan nga. Karon na nanginahanglan ta kauban di man mangabot. Pero pag di ta manginahanglan mangabot. Usa ka sila. Sara mo inom sila. Usa man. Ba nalibog na kuha ni ani ba. Ay naara din pa din. Taat ha. Tay pre. Ganina ra mo si pangita si mo pre na ka diri pre nagmusara man ka diri ah. Mga gayno kinabalakan ako nitong mga kauban na to bagay. Nawala naman to sila. Ay tayo man ganay kay naabot ka pre. Mo sa pre. Uy, kaon pre. Nah, kung kaon li isgutan pre ba. Gabi ba ko ikaon kana problema na ko ani kung itong mga kauban. Biya pira ni. Tal kay balago tay kaon. Ah, grabe. Gutom ka jud kay ba? Tawa jud ko ma kuan na pre kay ako pre. Ako na nang gisulit akong kinabuhi karon na wala kay kan-anay. Gininan adto ko sa kong mangod pre. Hugi tao pre ang taas ng lakaw pre. Hala, niya. Kasabihan. Timing kayo kay pag kuan mo karon nakakadre sad boy kay ko. Pero nag inom ani kinangawala na to mga kauban.